nag-inspeksyon ta kunuhay dito sa proyekto sa Dawis. Gwapuha na oy. Kaingon ko ba ang ordinaryong lumulupyo magpangutanag yun kanindot na sa Dawis pero naagyoy mga mandaot. Mauni gidaot nila. Katong mga nandaot aning nahitabo karon sa Dawis, wa ra bagyoy mga agi. Wa ra bagyoy na kaunahuna nga paninduto ni mga tourist attraction sama sa Eco Park kining Dawis na to. Wa gyoy nakaisip nga paninduton karon nindot ng Dawis. Na manggihapoy magyaw-yaw. Og way buhato proyekto magyaw-yaw gihapon. Og nay proyektong daghang buhaton, yaw-yaw gihapon. Moto ingnon na lang nako sila daan niya. Ayaw mo kabala ka anak. Murara nag si Tatay Digong ba? Nindot kay gibuhat ni Tatay Digong sa Manila Bay pero naagihapoy ni Puna. Naagihapoy ni Batikos sa Dolomite dito sa Manila Bay. Pasagdi lang na. You cannot please everybody. Tinuod yun na. Pasagdi lang na sila. Nindot na kayong Dawis, gibatikos gihapon. Nindot na kayong Eco Park, gibatikos gihapon. Naagyon ng mga grupo ha. Ang ilang ingon, nganong wa naman lang yun nagilibre. Tanaw pagkayabag yun mga tawhan na. Sa gobyerno man na, nganong wa man ninyo gilibre. Mo na ilahang isyo. Mo na simpleng tubag ana ha. Naman yun na yung mga expenses, no? Pilay entrance sa Eco Park. 20 pesos ra. Asa man na padulong. Mo na mo maintain sa mga gastos na to sa pag-maintain sa mga bulak diha, sa CR, o sa mga i-repair, diha kuhaon. Okay? 20 pesos ra na mga bay. Di na nga i-reklamo. Wagay ta ni-reklamo sa Pasig Islet. Pilay entrance makaadto kas Pasig Islet. O sa gobyerno man po na. Huwag kita nagreklamo kay okay ra na. Masabta na to na nga kana. Magamit po na, income generating po na siya. Punta po na sa panudlanan sa Kapitolyo. Dito po sa Mount Apo Agri-Ecotourism Park o katong Lake Cometa, dito sa Kapatagan, Kapitolyo man po to. Dako po kaayo og entrance fee. Nag-question ba ta? Wala. Kay nakasabot ta nga nung kailangan na ay bayad. Pero kita din sa Eco Park na 20 pesos lang ang entrance, magyaw-yaw. Agay. Murabag kung sila o kira pag kita di pwede. Diba mga igsoon? Yanong issue pag yun yung 20 pesos sa entrance binuang. Saba mo di ay. Yado dito sa Pasig Islet, pila man ang entrance dito. Nagreklamo mo, wala. Maningil ang Pasig Islet, okay ra na. Maningil ang Eco Park na 20 pesos ra gani na, okay samot nga okay. Tapi mga tao, mga bay nga, ambo. Agay. Yabaan, tanong mo aning kape, mansahan ang naong ni mo. Agay. Sige daw be, sa mga naminaw na turog radyo, ikasakit ba ng 20 pesos lang nga entrance? Malingaw na ka sa nature sa atong Eco Park? Unsa raman ang Eco Park sa una, tugwayan nagkanding. Ang tubig diha, di na nimo makita kay napuno nag water lily. Gilangoy-langoyan na nagmanga bitin diha. Di ba? Karon nga gibuhat na gyud ni Mayor, naagihapoy magreklamo. Sige lang, Duterte bitaw nga maayo na kayo na manggihapoy mo pagkarpar. Ang ato na lang din mas daghan ang tarong, mas daghan ang profesional, mas daghan ang makasabot, mas daghan ang nakakita sa kamatuoran niya ni Lambo Andigos, maunay atong tanahon. Ang panawagan sa mayor mga bay, gawas sa impacts niya itong bantayan, pangkipax niya itong bantayan, o gipaybalos itong mayor sunod sa Digos, niya walay impacts Digos, mo na nga di putang pakampante, dapat mag-amping ta kanunay. Og simba ko palayo, mo deklara og lockdown ang gobyerno, ipasangil na po nila ni kang mayor. Kana, kay sigurado daghang negosyo manarado anak kay lockdown. Ang ubang pundok nga kusog mandaot sa mayor, ipasangil na nila kang mayor. Parehas karon, dili pa gani lockdown ni, wa pa gani lockdown na hitabo tungod sa mga virus or impacts o sa baninha.
natural nga dagan sa negosyo nga naay mulampos, naay ma-failure, ipasangil naman gani nila sa mayor. Kaluoy po ni Joseph Cagas, no? Kidaog-daog nilag taman. Ang ubang mga negosyante sabay istama. Moto nga si Mayor, o para malinawan mo, mag-forum ta mga negosyante karong June 18 o June 19. Muna nga kamong mga negosyante kung naamoy query, naamoy concern, tambong yun mo. Paminaw mo og pangutana mo. Pasag ditong igo ra gyud mandaot, kay katong igo ra mandaot, igo ra po to magsigig pagarpar. Reklamo pasanginlan ang mayor, onya og pangutan-on nganong ang mayor ang pasanginlan, di pod katubag. Paadtoon sa forum, di pod mo adto, pero kusog kay magyawyaw. Buot pasabot, pagpandaot lang. Ron Dakbayan.